Ay na. The base nga talaga dating vitamin. Talaga nga. Daday. Dato'y magham, dato'y guwapaw nga anak ka. O may anak ka? Agin inom ka manan. Nabartek ka manan. Nabartek nga, awan tinabartek dito yan nagkaw. Anak nga nabartek, kinakaw. Isarding mo at panagin inom mo, daday. Nga, isardang. Daday. Kaya kumangay nga gagapo ka. Naka-imas pa ilan dati nga vitamin nagaw. Good for the health. Ay na, daday. Mom, awan ti mamartak na makauli DJ Langit. Nga, nagkasandong gumama na ibagamit anak ka. Nga awan iti mamartek. Nga, makauli DJ Langit. Mo mabartek kan tupay dadi ka marigatan ka nga agaway. Nga, Umuulin tupay nga taid di Langit. nga. Ayun ba? Imaskan mayang bakter bapak. Tagaw. Tuloy ang ligaya. Ito na ito yung mantikat. Iyang shot. Isat tayo kita. Tuloy ang ligaya. Iyaw. Nes! Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Nes! Ito yan. Oh, no! Nes! Kanak man ti danam. Kin pulutan. Di nalamiis nga danam ah. Ikit kaw. Kung sarap mo. At manuno ti kasasaan na dahil tinatao. Danam! Di nalamiis, Mes. Miss Gayan, ah? Thank you. Thank you. Ay! Mes, dalang mapansin ka. Isla nakakaingas mo. Ne, kaslang medyo hawig ka, ini bakit ka? Kajalat at takon, awagang ganto no damdaman. Anay, awan tipang tibul ko. Kasi naman dahil tinalakan. A few moments later. Mes! Mes! Tatayak pa nga datoy. Jay man bill ko. Ano ka nasisira, ulo? Gibil ko man. Yung nabil ni Magbagang. Gibil Jay bayadak ditoy. Ye. Gure ka man. Talaga mapanpansin ko kay. Karkarupan na bakit ka? Eh, kapay-payod mo ba? Na bakit ka? Aman, ito talaga. Mangot ka. Yes ka nga talaga. Langgong, alaklakayan. Miss kata. Tatay ka pa ilang nga nakaawig. Miss. Di tayong kagi di maturugan. Kapaya pang maturog. Talot na ba tilog mo? Talot na ba tilog mo?